The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magasugod sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos niining adlaw, pahinumduman ka nga usa ka magtutuo sa pagsugid o pagkumpisal sa imong mga sala ngadto sa atubangan sa Dios. Ginamit ang recovery technique sa 1 John 1:9 nga nag-ingon sa in English, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O human mo buhata ka na, ikaw andam na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo higala nga dili pa magtutuo, gidapit ka o giawhag ka sa paggamit sa imong kabubuton, sa paghimog desisyon, sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manuluwas, aron ikaw mahimong magtutuo, ikaw makasalmot usab sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Busa sa hilom, magampo kita. Let us pray. Magampo kita nining higayuna. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo na usab niining among Bible study ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry nga amo kining giangkon nga grasya. Og nining adlaw sa among pagatun-an, dasiga kami o Dios, atagi kami og concentrate sa imong itudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga among bugtong manluluwas. Amen. Well, mayong adlaw kaninyong tanan sa atong mga kahigsuonan o mga kahigalaan nga nagasunod ning atong Bible study through the YouTube. Anian usab kita ning adlaw in good health, askil sana katong pangisip,
o gipabuhi pa kita sa Dios tungod lamang sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, kortesiya o grasya. Dili kita takos niini. We don't deserve, we don't earn it, nor work for it. Karon atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios bahin niining atong uluhan sa doktrina nga nagaingon di Doctrine of the Integrity of God. Ang kahalangdon, katalahuron, kapag masaligan sa Dios. Okay? Now, sa atong gibiyaan, sa atong paghisgot ni ining pagtulon-ana, nga kitang mga magtutoo, okay? This is addressed to you. If you're a believer, alang kini kanimo nga sa dihang kuhaon na kita sa Dios gikan dinhis kalibutan. In other words, we go to be face to face with the Lord. Okay? So when we die physically, we go face to face with the Lord. Makita na nato siya. Ngano? You're going to be face to face with the Lord kita in the Spirit, and the Lord is in Spirit. Maubitaw nga ang pulong sa Dios nagasulti nga while niya patadinhi ni ining walog sa mga luha nga gidumala ni Satanas, niya patadining atong lawas nga madunot. God, remember, God is Spirit. Okay? Espiritu ang Diyos. So kita dinhi nga niya pata sa lawas should worship God, not in body, but in spirit. And in, unsa, doctrine. Pinaagi sa doktrina, pagtulunan sa pulong sa Diyos. So tanawa ka na. Now, why do you think? Because God is real. Okay? Ang Diyos tinuod, matuod ang Diyos. God, as we have said, usa siya ka persona. He is a person. Di lang nato siya makita, apan He is very, very real. Ang tanan natong hunahunaon, bisan wa pa nato isulti, makita kining tanan, dayag pag-ayo kana sa Dios. Because ingon ana ang iyang pagka-Dios. Why makaiskapo sa Dios? Di mahimo o iskapuhan nimo siya kay dayag kitang tanan niya. Because ingon ana ang iyang pagka-Dios. That's who and what God actually is. Sabtag yun na pag-ayo. So therefore, get this. When God becomes real in your life, nga mahimo na siyang tinuod sa imong kinabuhi, then mao na ni ang sinugdanan sa imong pagtan-aw kun unsa gyud di ay kagrabe ang imong pagkinabuhi as a believer in Jesus Christ, as a Christian. That's the very reason positive volition is a matter of individual choice. It's a matter of choice. Even those who want to know God are caught in the dark labyrinth of ignorance and human limitations. Kung ang imo rang tawhanon nga hunahuna ang imong gamiton ngadto sa Dios, na wa gyud kay chance, wa gyud kay abutan niya. I repeat, di gyud ka makatugkad sa pagsabot bahin sa Dios kun ang imo rang tawhanon nga pangisip o pangwinta ang imong gamiton. Mao nga ang resulta na daghang hulagway sa Dios manggawas. There's no such thing. Kana bang ilang himuag hulagway ang Dios? Okay? Ang tinuod, matuod rang hulagway sa Dios ana ang matuod nga hulagway sa Dios naa nato makita sa doktrina nga nagalihok na diha sa atong pangunahuna. Sa diha nga ang doktrina sa Biblia, the principles of the truth, mo tuyok-tuyok na diha sa atong galamhan in the stream of our consciousness.
garantisado nga makita na nimo ang Dios. Did you know that? Mao to akong pangutana usab last time nga sa atong panag-uban. Kay na may uban moingon og kuyawa gud na makita na to ang Dios. Mura man kung mahadlok ana. Ngano mahadlok man kang makakita sa Dios. Nga kitang tanan adto man mo sangpot sa atong pagkakita niya. All kinds of religious and philosophical theories promise to lead us into the light, only to dead end us in falsehood and evil. Matod ka na sa Roma 1:21-23. Now, how do we find our way out of ignorance? Unsa may atong himuon? Kay kung tawhanon ra, wag yun tay mo kinahinungdan nga no, nga ubang mga tao kinahanglan nga na ay visual aid lagi. Aron kunuhay, mahinumduman nila ang Dios. Kinahanglan visual aid aron makahinumdum sa Dios sila. Nga naman, tawhanon ra man God nga pamaagiha ka na aron ang Dios kuno mahimong tinuod sa ilang kinabuhi. Kinahanglag na ay makita ba? And yet, wa gyud na sila makakita. Nga ang Dios misulti gyud siya mismo sa pag-ingon og I am spirit, and those who worship me must worship me in spirit and in what? In truth. Juan 4:24. Unsaon maning ubang mga tao, tawhanong mga philosophy, tawhanong mga pamaagi. Unsay gisulti diha sa Isaias 55:9. Ang masahon sa in English. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts, than your hearts. I mean, your thoughts. Kung balikon sa pagbasa. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Tungod niya na, because of that, wa gyud tay atong mahimo sa tong kaugalingong panguna-una nga makakita sa Dios until we are able to acquire the mind of Christ. Asa nimo mabasa? 1 Corinto 2:16. Once nga imo nang maangkon ang una-una ni Ginoong Jesucristo, and you know the mechanics how to acquire it, then usa pa nimo masinati ang pamaagi nga gipuhimutang sa Dios. Don't you ever forget the fact that God is spirit, okay? Ug ang tao spiritually blind. Paminaw, unsaon man sa tao pag-imagine sa Dios. If God is spirit, therefore man has to have spirit. In order for man to be able to communicate with God, in order for God to become real to man, man must have a spirit. Okay? Paano sa man ang tao at the moment he is being born physically din is kalibutan? Tubag? He is spiritually dead. Spiritually dead ang tanan nga matao ning kalibutan na. Una pa siya mudawat sa kalwasan. Tanawa ra gud ng pagkabutang o kahimtang niya nining usa ka di magtotoo. Now, nining adlaw samtang nagtuon ta bahin sa integrity of God. If you are a believer in Jesus Christ, remember, you are spiritually alive. Buhi ka spiritualmente. And therefore, naa na kay katakos nga mo porsigir nga imo nang makita ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Therefore, the only problem dinhi kung dili ka na mudangat sa imong kinabuhi when you do not have the Spirit, or maybe you are a believer but the problem is wa ka sa gahom niya ng imong spiritual nga kahimtang, then we cannot discover God's character or personality.
na mao na ni karon ang mahinungdanon. Okay? Kana bang mohinumdum kag tao? Kasagaran nga, you try to remember somebody, di ba ang iyang naong o hitsura ang imong paghinumduman? However, there will come a time nga you won't be able to form or recall sa iyang hitsura, and yet makahinumdum ka pa sa iyang batasan o kinaiya, di ba? Moingon kag kadto ba si kuan bitaw? Unsa may porma adto niya? Di na ko kahinumdum, pero mao gyud to siya palamuot sa among klase. Ingon na ba? Mao gyud to siya maldito kanunay sa among klase. Pero nakalimot nang ko siyang ngaan. Nakalimot na gani ko siyang hitsura, pero nakahibaw kung mao gyud to siya. Nakahibaw kung didto gyud to siya, pero di na ko kahinumdum sa porma siyang naong. Why? Because ang mahinumduman ra nimo niya mao ang iyang kinaiya ug ang iyang batasan. Gusto? In the same token, since we cannot physically see God with our naked eyes, ang atong paghinumdum, pag-recall bahin sa Dios, mao ang atong pagkat-on sa iyang mga pamaagi, sa iyang character, sa iyang personality. But into our darkness shines the grace of God, because God has revealed Himself. Question: asa man nato makita ang Dios? Where do we see God? Paminaw, when we respond positively at God consciousness, it becomes God's responsibility to provide, if you are an unbeliever, gospel information. Mao ka na iyang responsibilidad. Gospel information about salvation, whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with God. God has revealed Himself in the Bible, which is the mind of Christ. 1 Corinto 2:16. The gospel is only one of the many categories of Bible doctrine. So, if you are an unbeliever right at this moment, remember this. Hinumdumi kini. There is only one way. Utsara gyud kapaagi nga kinahanglan di na kini nato kalimtan. Ang bugtong paagi, the only way, and this is God's way, God's perfect way, nga maangkon ta ang relasyon ngadto sa Dios, mao kini. Paminaw, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Mao nay pamaagi nga gipahimutang sa Dios, bahig kaluwasan ug wanay lain pa. Okay? O ganang maong pamaagi, mo'y gitawag og grasya. Ngano man, tungod kay iya haman ka ng pamaagi sa Dios. Nakalimot ka na nga ang bulisa o panlisi sa Dios mauman ang grasya. Busang pamaagi sa kaluwasan, grasya. Ingon man ang kaluwasan mismo, grasya. Unsay gisulti sa Episo 2:8-9 sa in English, we have been saved by what? By grace. Through what? By faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift. Gasa. A gift of God, not of works, lest anyone should boast. Kitang mga tao, wag yun ta atong kaugalingong pamagi aron makapanag-iya kitag relasyon o pagkadugto nga to sa Dios. Wala. Zero ta. Wala yun. Wag yun ta atong kaugalingong paagi aron sa paghimo sa Dios nga tinuod o real sa atong kinabuhi. Wala. Besan pag usa ka Kristohanon. Always remember, nga wa kay imong kaugalingong pamaagi nga mahimo ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Og listen,
It has all to be through the grace of God. Sabta pagayo ka na. So it has all to be God's grace. It has all to be God's provisions. Iyarang pagsangkap, iyarang grasya. Lisod gyud og magsalig o musalig lang ta atong kaugalingon bahin nining atong pagkinabuhi sa atubangan sa Dios. Kaya ang kalagmitan kung mahitabo nato as believers, ang malagmit nga mahitabo nato kung wa tay pagsalig sa pamagi o sa grasya sa Dios, mahog tas pagka amugiro. Yes, tinuod yun na. Mahagbong tas pagka mapahitason. Mao na angay tang bantayan. Apan ang Dios, gumikan sa iyang grasya lagi. Nagpahimutang na siyang daan. Ingon ana ang grasya. That is the reason why toward us, ngari ka nato, God has magnified His word above His own name. Reputation diyan sa Psalms 138 verse 2. Now kinimanggong Psalms 138:2 at the end part niya na makasabota nga ngani, look at this mas mahinungdanon pa ang doktrina kaysa ngan sa Dios. Did you know that? That God has magnified His word above His name. Wa manggoy mo abot nato o musangpit lang ta sa Dios. Labi nagproblema. Unya musangpit ka. Wa gyud mahitabo. Wa gyud hingabot. Apan paminaw, apan kung naa kay pulong niya, if you have the word of God, well, naibaw kag unsay mahitabo. That's the very reason why kapila gyud nato i-emphasize that the doctrines of the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know as to who and what God is, and thus come to respect and love Him. Mao ni gitawag og personal love for God. Mao na ni. Mao nga kun naatay ika tagbo nga tao, pangutan-a siya, nahigugma ka ba sa Dios? Do you love God, sir or ma'am? Ug mutubag na siya, oh God, nahigugma mo lang, Dios na gud na. Sundi dayo pangutana na siya, giunsa man nimo paghigugma siya. Because the only way for you to have personal love for God is for you to learn pagkaton, pag-ila niya sa iyang pagka-Diyos. Kaya paminaw, kung imagination o paghanduraw ra ang Diyos para nimo, wa gyud ka mahigug maghandurawan, wa gyud ka mahigug maghandurawan, imagination. Di man nimo mahimo higugmaon ang imagination o handurawan. I think handurawan mo binisaya sa imagination, di ba? Kinahanglang mahimong tinuod ang Diyos in order for you to love God in a personal way. That is the reason why respect and love for God only occurs when you have come to know who and what God is. Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, honor, and glory that He deserves. Sublion ta dinis pag-ingon, wa tay ato nga mahatag sa Dios nga makahimaya niya. Wala. Di man ni nagyud na. Isilsil na sa imong hunahuna. Wa tay ato nga mahatag ngadto sa Dios nga makapahimaya niya. Ang Dios ra ang makapahimaya sa Dios. You know what I mean? And get this. The only way for God nga makaglorify sa Dios is for you to be a winner. Nakasabot ka? To be a winner. For you to be successful in using all the provisions that God has provided. Kung malampuson ka
nga nakapahimulos og imong na-exploit ang tanan nga pagsangkap sa Dios, unya nakakabot karagyod sa gitawag tag area of spiritual adulthood, mao kini ang the sophisticated and unique spiritual life, eusebia sa Griego. Unya nig atubang nimo dito sa judgment seat of Christ nga bima, do na kay confidence kana mo'y makapahimaya sa Dios. Mao kana sabtag yun na. Apan unsaon man nga daghan man yung tawahanong pangunahuna nga kini mo'y atong buhaton aron mahimaya ang Dios, kana mo'y atong buhaton sa paghimaya sa Dios. And yet, huwag yapoy katinuon. Moingon ang uban, kini ang buhaton nato paghimaya sa Dios. Unya, sure ka? Sigurado ka nga mahimaya nimo ang Dios sa imong gibuhat? Nga napuros na tapang iyawat ani ron. Puro na tapang iyawat. And yet, ang Dios wa gyoy pang iyawat. Kaya ang pamagi sa Dios klaro ug sigurado. So, ang 1 Corinthians 2:9 nagasulti, but as it is written, I have not seen nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Tanawa, ug sabta pagayo kanang maong bersikulo. Ang wa makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, ug wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mo'y gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. This verse really gives us more meaning. Di ba? Mag-agad manggod og unsaon pagbasa ani. Kaya imo rang basahon sa laktot-lakton, ngaway hunong-hunong, moyon kag unsa may but pa sa butana. Di mo ko kasabot. Pero sa Binisaya, klaro. Atong balikon, ha? Atong balikon pagbasa sa Binisaya. Ang wala makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, ug wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mo'y gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. So that gives you something clearer, which means nga ang tao nga ordinaryo dili gyud makaabot niya ng pag-angkon nga siya nahigugma sa Dios, nga siya nakaila kunuhay sa Dios. Kaya nga naman, ang pamaagi lamang mao ang pag-angkon sa mga butang nga giandam na sa Dios para nimo. Apan di man igini, dili makita sa mata, dili madungog sa dalunggan, ug dili mahimog pagbati ra imong gamiton aron bation nimo kunuhay. That is why the doctrines and the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Pangutana, but how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Naibaw ba mo? Karon niya mo din ni sa atong Bible study through the YouTube under this ministry. Nganong naama mo diha? Nagpaminaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ngano man? Ang klaro man kayo para nako. O nganong naklaro man po nimo? Nang eskwela ba mo bahin og theology aron maklaro ninyo? Nganong naklaro man ninyo? Ngano man? What did God do nga naklaro man ninyo? How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes to our temporal, finite, and imperfect minds? Ngano man gyud nga mga prinsipyo sa doktrina mutapot man sa atong una-una. Ngano man? Nga kining atong una-una mas ganahan mga buta nga sukwahi sa pamaagi sa Dios. Ngano man? How can we come to understand the integrity of God?
ang pagka-Diyos sa Diyos. Now, our blindness is perhaps darker than you realize. The unbeliever, ang di magtotoo, called the natural man in 1 Corinthians 2:13-16, lacks spirit, human spirit. He has no spirit. Mao bitaw tong atong giingon og spiritually dead. Since the unbeliever has no activated human spirit, no activated, energized, and enlivened human spirit, ang dili magtotoo is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Di siya kasabot. Mao ni ang dako ron nga problema. Hangtod nga mahimo siyang usa ka magtotoo, pinaagi siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang, wa gyoy mahimo ang Dios para niya, wala. Mao ni kanunayan natog emphasize nga ang Dios way mahimo sa usa ka dili magtotoo. Sanglit ang Dios wa may labot kaniya nga unbeliever, hinukman man ang tawhana. Let me emphasize this over and over again. Nga ikaw nga dili magtotoo, an unbeliever, you have no relationship to God whatsoever. Wala. Bisag kapila ka mo sangpit sa Dios, bisag kapila ka pa mo ugbok o kandila nga ingong kadakos poste para sa Dios, wa gyud mahimo ang Dios nimo, kay wa gyud labot ang Dios kanimo. I'm sorry to tell you that. Now please mark this very carefully. Dili ba yan ni ato? Mao ni gilatid niyas pulong sa Dios. Ubos sa dili ni atong ginamagama, binuhat-buhat, tinumo-tumo, na kining tanan gipatinaw sa pulong sa Dios. Pulong kininiya sa Dios. Okay? So kung masuko ka na ko, bahin ini kay ikaw tingali na tungnan, ay kung kasuki. Kasuki ang Diyos. Paminaw. The only time nga ang Diyos na anay kalabutan kanimo, maong higayon nga mohimo kag desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas pinagi sa imong pagtuo kaniya lamang. That's the very time nga naanay labot ang Dios kanimo, gani mahimo kang iya ng anak, a child of God. Juan 1:12. You became a believer, luwas ka na nga tao, ug naa ka na'y kinabuhing dayon, eternal life. Di man ipinagil lamang kini sa imong pagtuo kang Kristo nga nahimo kang luwas ug nahimong magtutuo. Kasabot ka? Niya pa. Ang Espiritu Santo mupuyo na diha kanimo. O kana, magahatag na kanimo sa katungod sa pagsangpit sa Dios nga karon imo nang amahan. Paminaw. Maura ka nang higayuna nga may tabo ka na. Apan og dili ka magtutuo, kay misalikway ka magkaluwasan, forget it. Huwag yung lambot ang Diyos kanimo. Bisag unsaon pa nimo. Mauna nga ang resulta, sige lang kag pang-iyawat sa imong kinabuhi. Magbinuotan ka, iyawat. Magbuhat ka ani, iyawat. Puro pang-iyawat imong panginabuhi. Muro bag hit and miss, pamasin ba? Mo nigiingon sa kong amigo, bason ra. Naibaw kang unsang matang sa imong panginabuhi. Kining maong hitabuha, kagubot, kaguliyang, karaw-karaw, way pagkaluna. In short, you live a miserable, confused, disorganized life. Mo na resulta sa imong desisyon. You are a product of your decision. Ato kining ipadayon sa sunod higayon, ayaw pagsipyat sa pagsunod nini, sa sunod natong sumpay sa atong pagtuon nini. Daghan pa kita pagatunan bahin ni ining doktrina sa integrity of God. Magampo ta. The scripture declares God in this manner loved the world that He gave His only born Son,
that anyone believing in him may not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit there sa imong nahimutangan with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that he died on the cross for your sins. That's the only thing you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, "Sirs, what must I do to be saved?" the answer came back, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Magampo ta. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly, nining adlaw. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.